usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag. Nagsunta ang kahayag nga nagsulit sa matuod, nadagan sa panghitabo. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maing buntag Pinoy, adlaw karon nga Huwebes, pitsa 13 sa buwan sa Agosto tuig 2026. Ako yung alagad sa kahanginan Malu Inocando Tabar. Uban nimi hangtod sa alas 9 karong buntaga sa itong programang Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Samtang nagpaabot kita sa ato ang weather updates gikan sa Pag-asa Mactan, hinaot natay mahinabi karon ato sang ipadangat ang atong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, DPWH to align projects with 2017 Master Plan. Sa Super Balita sa Sunstar, PWD giingong mibahad gitusak-tusak og flamenco. Sa The Freeman, Cebu blood supply tight amid surge in dengue cases. Sa Banat News, sa The Freeman, bana namugos sa asawa, sikop gustong makighilawas. Sa Philippine Daily Inquirer, Bonoan says all senators got share of leadership fund. Sa Philippine Star, garbage problem critical, says BBM. Sa Manila Bulletin, garbage problem serious. Ug sa Tempo, dive to survive. Tondo man hurt while fleeing neighbor's knife attack. Mao katong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Sa mong pagbalik, amo ipadangat kaninyo atong mga balita. Please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Sorry ma'am, na late ko. Nangita pa mong ko para internet sa kong anak ma'am. Ay, wala na yung
operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. Cine Cebu. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Balik sa Hello Cebu, maing buntag Pinoy ug karon sa itong mga balita. Nagunas itong mga balita karong buntaga, syudad sa Mandaue na nga suporta sa Department of Public Works and Highways aron mapunduhan ang upat ka mga proyekto kontra baha. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino. Subay sa pagbisita ni DPWH Secretary Vince Dizon sa nagkadayang flood control project sa Sugbo, nipadayag ang pipila ka lokalidad nga mapunduhan ang nagkadayang flood control project. Lakip na nga nangayo og suporta ang Mandaue. Upat ka priority project ang gisugit sa syudad kadto sa DPWH nga ilang mapunduhan. Lakip ang flood control sa AS Fortuna Street sa Barangay Banilad, paingon sa Orel Creek. Sumpay na sa nahuman nga proyekto sa syudad. Naabli na tong floodgate yun nga nasa Rolling Hills or J. King's property. So makaagi ng ginang tubig gikan sa AS Fortuna Highway. Ato naman naog sa Orel Creek. Ang Orel Creek muna daghan natrabaho noon pa ongoing sa DPWH man mo gawas na sus mahiga. Motoy tiwasunon sa DPWH mana ang city. Gisugyot usab ang cut-off channel dool sa Inudata ug Mahiga Bridge aron mas mapadali ang agianan sa tubig baha. Ang ikatulong proyekto mao ang detention or retention pond sa AC Cortez Avenue ubos sa unang Mactan Cebu Bridge ug mabutangan ngadto og water pump. Ang ikaupat nga proyekto ang anaa sa LH Prime area din gikinahanglan ang akses sa pipila ka pribadong property. Gipresentar ang upat ka proyekto isip kabahin sa Drainage Master Plan sa Mandaue. Na kita siya nga naipadulngan namang master plan ang Mandaue City. In fact, he was always referring to the master plan. Oh, nandyan yan sa master plan. So, mo to. Likely, but of course, no, magwata until it's there. No? But positive ang iyang kuan ba? Yang pagnad. Ingon siya nga, sige, gawin na to yan. Nagpadayon ang syudad sa ilang mga lakang tinguhang maminusan ang pagbaha sa pipila ka lugar. Lakip na ang declogging sa mga drainage. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Sa laing bahin, witness gikan sa Commission on Audit kon COA mitataw nga irregular ang confidential funds sa Office of the Vice President ni adtong tuig 2023. Dili pa klaro alang sa witness kung buhi pa ba ang mga katawan ng pangalan nga gipangbutang sa acknowledgement receipts. Mga detalye sa report ni Gian Navarro. Hugot ng gibarugan sa State Auditor sa Commission on Audit nga irregular ang confidential funds sa Office of the Vice President niadtong 2023. Sumapa niya nga dili confidential ang supplier details o kinahanang itunol nga to sa COA ang mga resibo o envoy aron pamatud-an giunsa paggasto among pundo. Gitataw sa witness silang si Sailin Del Campo sa COA nga dili confidential usab ang detalye sa mga gipanggasto gamit ang confidential funds. Gisaysay niya ang notice of disallowances sa COA sa 375 million pesos sa confidential fund expenditures niadtong 2023. Pipila sa mga nakit-ang irregularidad mao ang kapakya sa pagduso og proof of purchase alang sa mga confidential activities. Sa dihang gisukit-sukit si Del Campo sa defense panel ato sa cross-examination, giklaro niya nga kinahanglanon ang resibo gikan sa mga establishmento alang sa purchasing supplies. Dahil po ngayon sa payment of rewards, we're not supported with documents evidencing success. And yun nga po, hindi nila na-provide yung additional documents necessary para ma-ascertain yung purchase of supplies and medical and food aid. At saka po meron din kaming naging findings sa sa reimbursement po. Dili pa mausab ni Del Campo kung buhi pa ba sa kalibutan ang mga katawan ng pangalan nga nakabutang sa acknowledgement receipts. Sama na lang ni Mary Grace Piatos, Xiaomi 8 ug uban pa.
Tungod nini, wala gikalipay sa prosecution ang misleading nga pagpangutana gikan sa defense panel nganha kang Del Campo. Hangtod nga sila gibadlong sa presiding officer sa impeachment court nga si Senator Judge Francis Cheese Escudero. Move on to the next point, Your Honor, Counsel. I'm asking for possibility, Your Honor. There is already ruling from the presiding officer. Move to the next point, Counsel. Okay, so in short, kayo ho yung nagde-decide ngayon kung ano ho yung confidential na information at hindi. Kasi sinabi niyo ho sa tingin niyo, hindi naman siya confidential. Misleading, Your Honor. Hindi ho. Witness may answer. Yes. Yun- Kasi nga po yung pinaggamitan, hindi naman po yung nag-provide. Gian Navarro, CCTN News. Sa dugang balita, red alert status sa Visayas Power Grid gipatuman gumikan sa kanipis sa nahabiling supply sa kuryente. Mag-agad ang National Grid Corporation of the Philippines sa dugang pang mga lakang gikan sa Department of Energy. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Nakatala ang National Grid Corporation Philippines og 5 ka mga red alert status sa Visayas region as of August 12. Ningadang Miyerkules, gipatuman ang red alert status gikan alas 4 sa hapon hangtod alas 8 sa gabi. Tungod kini sa gipatumang forced outages sa unom ka mga planta sa rehiyon, apil na ang pipila ka mga power coal plants sa Sugbo. Gamay na lang ang nahabilin sa available capacity gikan sa taas niyang demand nga gibanabana moabot og 2,394 megawatts lukop Visayas. Lakip sa mga factors, mao ang limitadong power imports gikan sa Mindanao grid. Karong natagamtaman usab nila ang nagkanipis nga nabiling supply sa kuryente gi-transmit ngadto sa mga power utilities. Giklaro ni Michael Ligalig sa NGCP Cebu Bohol area nga dili ra hinon makaapekto sa kinatibuk-an ang nagkagamay nga supply sa kuryente gikan sa Mindanao nga i-export pa nganha sa Visayas. Significant ang dili nga nakadako ang ikuha na to. We only get power kanang sa Mindanao pag doon kulangon. Usa sa mga options nga gipatuman sa NGCP mao ang manual load dropping ngadto sa mga power companies aron dili mo resulta sa kalit nga shutdown entero Visayas grid. Tungod nini, susihon sa Department of Energy ang nimong performance sa mga power companies ug planta sa rehiyon. May bahad si Secretary Sharon Garin nga kumapakyas man ang mga kumpanya sa pagtuman sa ilang tulubagon ngadto sa mga konsumidor, mawagtangan usab sila og lisensya. Hinoon mag-agad ang NGCP sa dugang pang interventions gikan sa DOE aron masulbad ang nagkanipis nga supply sa kuryenteng i-transmit ngadto sa mga tagbalay. Concerning this problem is generation man siya. So kung transmission lang kami sa NGCP, for example, kung nunay bagyo, patumba ang tower, kung doon ay linog, nagupa ang substation, kana transmission problem, masulbad na namo. Gawa sa pagkaginot sa kuryente, giauhag sa NGCP ang mga konsumidor nga magbantay sa giisyong rotational brownout advisories sa nagkadaiyang power utility companies. Kini aron mahuman ang mga angayang buhaton sa dili pa ang kalit nga pagbaong sa kuryente sulod sa kidakdang oras. Gian Navarro, CCTN News. Sa pagpadayon sa itong mga balita, kapin 2,000 kahabal-habal drivers sa lungsod sa Liloan ug sa lungsod sa Compostela nakadawat og fuel assistance gikan sa Kapitolyo. Mga lungsod ug isla gilauman nga libuton sa kagamhanan alang sa himuon nga pagpanghatag. Ang kasayuran ihatod ni RV Veloso. Moabot sa 2,800 ka mga habal-habal drivers sa lungsod sa Liloan ug Compostela ang nakadawat na sa fuel cash assistance ug tag 10 kilos nga bugas. Gipebaw sa kagamhanan nga ang unang batch gilangkuban kini sa 1,500 ka mga drivers sa Liloan ug 1,003 ka mga drivers sa Compostela nga nakadawat og tag 3,000 pesos. Kini kabahin sa Emergency Crisis Intervention Program kon ECIP sa kagamhanan aron paghatag og ayuda sa mga apektadong sektor. Matod ni Cebu Governor Pamela Baricuatro nga makaabag kini sa mga drivers ilabi na ning panahon nga padayon ang nasinating krisis sa lana tungod sa tensyon sa Middle East. Gawa sa maong ayuda, gisusisab ni Baricuatro ang mga gikinahanglan sa mga barangay, sama sa gikinahanglan nga industrial ceiling fan o pagpaayo sab sa mga atop sa lugar, diin gipaygayon ang distribution.
Sukad sa pagsugod sa Abril 8 ning tuiga, nakahatag na ang kagamhanan sa probinsya sa Subo ug moabot sa 24.41 milyones ka pesos nga tabang pinansyal ngadto sa kapin 8,000 ka mga driver sa habal-habal. Ngadto kini sa 26 ka malokal nga kagamhanan hangtod sa Mayo 28. Ang programa sa subsidy sa bugas naglangkob sab kini sa mga sektor lakip ang mag-uuma, mangingisda, mga driver sa jeep ug mga personahe nga na destino sa mga terminal sa bus sa amihanan ug habagatang bahin sa lalawigan sa Subo. RV Veloso, CCTN News. Sa atong katapusang balita, duha ka mga lalaki nga gipost sa social media sa usa ka sakop sa LGBT kay matud pa misuway og tanom og shabu ug nagpailang mga sakop sa kapulisan dinas Dalan Colon dili mga pulis. Ang duha ka mga suspect nadakpan sa Oplan Bulabog sa Carbon ug Waterfront Police Station. Mga detalye sa report ni Arnold Bustamante. Dili sakop sa kapulisan ang duha ka lalaki nga gireklamo sa usa ka LGBT nga misuway niyang planter og shabu sa iyang bag samtang naglakaw kini sa downtown area sa siyudad sa Sugbo nitong Martes sa buntag. Mato ni Police Lieutenant Colonel Franco Rodolfo Oriol, Deputy City Director for Administration sa Cebu City Police Office, nga manila mabasa ang post sa usa ka Ray Anthony Castellanes Abing. Nga miani na og daghang komento og share sa Facebook, mihimo og gilayon og imbestigasyon ang kapulisan sa siyudad sa Sugbo. Gipost usab niya ang hulagway sa duha ka mga lalaki ug ang usa ka pulis nga mao responde sa insidente sa Dalan Colon. Ilang gipatawag ang hepe sa Carbon Police Station 5 ug ang Waterfront Police Station 3 aron mapaubos sa investigasyon ang reklamo ni Abing kung tinuod ba nga mga pulis aga mga naa sa hulagway ug nasuta nga dili kini tinuod. Lagip sa nasuta nga dili usab tinuod ang unang nga pangangkon ni Abing nga wala mo aksyon ang pulis nga una responde sa dapit gani gidala sila sa Carbon Police Station aron mahingpit ang pagreklamo sa biktima apan gibuhian ra usab ang duha tungod kay dili na matud pa kini mo pasakag kaso. So sila ang duha sa dihang na nakadungog sila og nay commotion dito sa Atbang, ila dayong girespondian o gidala na nila diri sa elevated outpost for initial inquiry sa maong hitabo, and then later on gidala po sila nga to sa police station 5 kundi dito na hitabo ang formal na investigation. Og nasuta dito na wala na mo padayon og file o kaso ang maong biktima kay nangayog pasaylong katong duha ka suspect. Bisa man nga wala na mokiha ang biktima nga si Abing, gipaimbestigahan gyapon kini ni Police Colonel Ricky Sumalde, ang hepe sa kapulisan sa siyudad sa Sugbo. Samtang gipahibaw ni Oriol nga ang duha ka lalaki nga gireklamo sa biktima ang nadakpan usab ni sa gipahigayon nga Oplan Bulabog sa Waterfront Police Station. Unang nadakpan mao si alias Yadsky, din siya ang lalaki nga nakabike nga unang misunod-sunod sa biktima ug nakuhaan ni mga pinakiti sa gituang shabu. Samtang kadto nga nagpailang pulis nga mituo kaniya ang gialarmang armado nga nagkadlawon sa Daan Colon nga giilang nga si alias David ug nakuhaan kinig armas. Dugan ni Oriol nga kining duha ka mga suspect ang modus nini mao ang pagsuroy-suroy sa pier area ug moabot usab ni sa Daan Colon ug nausab ni sa listahan sa kapulisan nga nalabigit sa illegal nga drugas. Giangkon matud pa sa duha ka mga suspect nga nasayop sila tungod kay nagtuo sila nga si Abing mao ilang gikatransak sa pagpalit og illegal nga drugas. According sa duha ka suspetsado nakatong higayonan nagpaabot sila sa ilahang gikontak kundi mo palit sila og illegal na drugas. So pag-abot sa maong biktima nagtuo sila nakatuo siyang katong atong biktima moto sa ilang ka kwantansak. But during the investigation wala man pud makuha og illegal na drugas ang maong biktima. That's why pag nagdumili og file og kaso ang mga biktima dito sa Station 5, wala na po mahimo atong kapulisan but to release them because wala man po nakuha nga illegal na drogas. Tungod dining maong insidente nga doon migamit sa ngalan sa kapulisan sa siyudad sa Sugbo aron nga makapanulis o kaha makahimong krimen, giawhag ni Oriol ang publiko nga moduol dayon sa mga elevated police outpost nga naa sa kadalanan aron isumbong ang gihimo sa mga kriminal. Arnold Bustamante, CCTN News. Mao kadtong mga balita nga nahipos no kaubanan sa CCTN News and Public Affairs team. Inyo katong nakita kagahapon sa atong mga balita sa Sayre 47. Mo break sa ami ug sa among pagbalik atong mga paghiskot-hiskot. Please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Discover the beauty of the Philippines.
with Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Looking for the best internet deals in Negros Oriental? Phil Products Negros is here to bring you fast, reliable, and affordable internet with plans made just for you. For as low as 899 pesos per month, enjoy speeds of 50 Mbps, perfect for streaming, working, or studying from home. Need more speed? No problem. Get 100 Mbps for just 1,199 pesos. 150 Mbps for only 1,499 pesos, or our fastest plan, 400 Mbps for just 2,399 pesos per month. Plus, you can add over 100 cable TV channels to your internet plan for just an additional 100 pesos per month. That's entertainment and lightning fast internet all in one. Enjoy no installation fees and start today with a 1,000 peso customer deposit. Call us now or visit our website to sign up with the Phil Products Negros. You get internet that's affordable, reliable, and local. Phil Products Negros, bringing you closer, faster. Call us at 0917-631-5240 or visit our website www.philproductsnegros.net or our Facebook page, Phil Products Dumaguete. Subscribe now. Your song. Your music. Your listening pleasure. Sing it, Cebu! And if I don't need you, This, my darling, I've been told. Jody was the girl who lived next door. I've known her, I guess, 10 years or more. saving all my kisses just for you. You got me jumping like a crazy clown. And I don't think you're right to put him down. Since I kissed you, let me live so wide. The things that bothers me is different, like it fine. Hey, hey, set me free. Stupid Cupid, stop picking on me. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your
Balik sa Hello Cebu, maing buntag Pinoy. Atong unang hisgutan karon ang kabahin na sab niining Bantal or Banilad Talamban Corridor. Si Konsehal Pastor Jun Alcover o Pastor Alcover Jr. nakaani karon og suporta sa iyang mga kaubanan sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo taliwa sa iyang panawagan nga mas hugot nga konsultasyon o pakigtambayayong kabahin sa pagpatuman niining Oplan Bantal o kining Bantal Discipline Zone nga gipatuman last week. Sama sa iyang gisaad sa milabayng semana si Konsehal Jun Alcover ni barog kagahapon na dito sa sesyon sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo ug mipadangat sa iyang kabalaka ngadto sa iyang mga kauban sa buhat sa konseho ug mihinumdum sa sitwasyon nga miresulta adtol sa pagpatuman sa dry run sa bag-o nga traffic scheme sa Banilad Talamban Corridor ni adtong Agosto 5. Si Alcover mi angkon nga importante ang tumong sa maong programa apan iyahang gitumbok nga ang pagpatuman nakapakita sab og mga kakulian sa pagplano ug sa komunikasyon. Sa iyang pamahayag niingon si Alcover, personally, because I too experienced the traffic congestion brought about by the sudden change in traffic flow, but collectively, because I represent thousands of residents of the North District of Cebu City who use these roads every day, ihang gitumbok nga ang issue dili lamang kabahin sa kahasol, kundili kabahin sa sakto nga pagplano o kinibang pagka-responsive. Ang Oplan Bantal nga giilausab isip Bantal Discipline Zone gipasiugdahan sa Cebu City Transportation Office ubos sa pamunuan ni Raquel Arce. Giaprubahan kini sa Traffic Management Council sa tinguha nga kini makatabang pag-regulate sa traffic flow dinha sa Governor M. Cuenco Avenue. Ang maong pamaagi usa unang bahin nagdili sa mga motorsiklo sa paggamit sa Banilad Flyover ni patuman og strikto nga disiplina sa mga lane ug nag-awhag usab dili sad siya awhag nagmando gyud nga ang mga public utility vehicles adto mo pasakay ug adto mo pakanaog sa mga pasahero sa mga giila lamang nila nga mga laybys. Si Mayor Nestor Archival ni depensa sa maong lakang isip gitawag niya discipline-based approach ug agi sa pagtubag sa kahuot sa trapiko sa maong dapit tungod kay matud pa ang mga motorcycles, mga motorsiklo maoy sagad madakpan o base sa ilahang mga records, mayoriya sa mga nangadakpan sa maong dapit kadtog yung mga motorsiklo. Apan sa unang adlaw sa ilang pagpatuman, daghan dayon kayo kining naani nga mga pagsaway gikan sa mga nagdaog motorsiklo, mga driver og habal-habal ug mga TNVS operators kinsa ni padangat nga matud pa ang traffic ni samot na hinuon. So the day after August 6 ang pagdili nining mga motorsiklo sa mga flyover gilibkas apan nagpabilin gihapon gipatuman ang uban pang mga lakang. Matud ni Konsehal Alcover nga ang konsultasyon importante kaayo kabahin sa traffic management. Siya may dugang, our roads are shared by everyone. Private motorists, motorcycles, public utility vehicles, TNVS, habal-habal drivers, pedestrians, businesses, and residents. Therefore, when a major traffic change affects the movement of these sectors, their experiences and suggestions should form part of the planning process. Siya midugang nga ang mga motorcycle riders ug mga TNVS drivers kinsa ana sa kadalanan kada adlaw magkahatag og praktikal nga mga panahom kabahin sa mga kahuot sa trapiko ug kinisang batasan sa mga tao dihas kadalanan. Samtang ang mga reklamo kabahin sa Bantal Discipline Zone ni menos na ug ang traffic conditions ni arang-arang na, matud ni Alcover ang Konseho sa Dakbayan sa Sugbo nagkinahanglan gihapon nga estudyuhan ang pagpatuman
sa maong lakang. Ang konseho ni approve sa motion ni Alcover to conduct an executive session on August 25. Ang maong sesyon mo tigom sa CCTO chief, mga representante sa Traffic Management Council, TNVS leaders, motorcycle and habal-habal drivers, apektado nga mga communities and businesses ug ang mga barangay kapitan sa Banilad ug sa Talamban. Matod ni Alcover, again, this is not about blaming anyone. It is about understanding what happened and determining how we can prevent similar difficulties in the future. Yang giklaro nga ang tumong niini mao ang pagkat-on gikan sa mong kasinatian imbis nga mutumbok kung kinsay sad-an. So, okay, kani nindot ni no August 25 pero mas may sad gyud unta to kining buhata gihimo ni sa wa pa gipatuman. I understand the point, I understand the emphasis, but nindot sad unta kung kini ang unang gihimo sa wa pa gipatuman ang maong lakang dinha sa maong dapit. So, mao na no ang update kabahin sa Bantal. Sa laing bahin arita sa dugang hisgutanan din higyapon sa Dakbayan sa Sugbo, si Cebu City Councilor o kining presidente sa Liga ng mga Barangay Cebu City Chapter, Kunsihal, ex-official member man ni siya, Kunsihal Franklin Ong, nag-auhag sa Dakbayan sa Sugbo nga mo himo og ilahang or kitay mo himo og atong kauglingong landfill no or unsa man ang nag-auhag sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo sa pagtukod og kaugalingon nga landfill. Kini mo'y auhag ni Cebu City Councilor Franklin Ong sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo to consider matud pa taking full control of its waste management pinaagi sa pagtukod sa iyang kaugalingong landfill ug pag-auhag sa mga barangay nga mo'y mohakot sa ilahang kaugalingong mga basura. Ato sa executive session nagipahigayon kabahin sa Binalyo landfill. Matod ni Ong nga ang Dakbayan sa Sugbo taud-taud ng murag anaas kaluoy sa mga pribadong operators mao nga luoy sab ang mga residente kay maapektuhan kung ugaling sirad-an o baka silutan ang mga disposal facilities. Matod ni Franklin Ong, para niya nahug nga biktima ang Cebu City. Luoy kaayo, way mahimo, asa na mo ilabay. This is basically a problem we've been facing a long time ago. Ang labing wahing insidente, naglambigit sa Binalyo landfill trash slide ni atong Enero nga nakaaghat sa Department of Environment and Natural Resources kan DENR sa pagluwat og cease and desist order batok sa operator. Ang DENR ni hukom usab nga ang Cebu City o kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo dili mahimong mogamit sa South Road Properties isip temporary transfer station. Ang gihimo sa Dakbayan sa pagsuway pagpatuman ni ining bag-ong sistema sa pagpangolekta, di na mga pribadong muhakot o muhakutay sa mga basura, gikan mismo sa mga barangay, na pakyas matud pa, taliwa sa mga reklamo sa kalangan, kabaho, o kakuwang sa mga permit. Kini mo'y may resulta nga nakauhag or nakaaghat usab sa Department of Public Services kung DPS nga mogamit sa Block 27 sa North Reclamation Area isip ilahang labing bag-ong transfer station apan wa gihapon kini pagtugot gikan sa DENR. Mato ni Franklin Ong, ang insidente magsilbi unta nga leksyon nga angayang seryosohon sa Dakbayan sa Sugbo. Si Franklin Ong miingon, I think Cebu City has to revisit its own landfill so that we will not be tied, makuptan ta kung inani nay mahitabuon niya magunsa man ta. Si Mayor Nestor Archival ni angkon usab nga ang paghakot og basura paingon ngadto sa lungsod sa Aluginsan naka gasto ang Dakbayan sa Sugbo og 4.2 milyones pesos matag adlaw. Doble sa gigasto ni ini kaniadto og dili sab ni malungtaron. Si Ong mipadayag usab sa DPS nga o niauhag sa DPS sa pagtan-aw usab og mga alternatibo. Lakip na ang pagpangita og lain usab nga muhakot
nga makahatag og mas nindot o mas ubos nga presyo kung itandi sa kasamtangang manghakutay sa basura sa dakbayan sa Sugbo. Siya misugyot usab nga ang syudad mamalit og 10-wheeler nga dump trucks para sa matag usa niini sa 80 ka mga barangay, lakip na apilan og gasolina ug driver support aron ang mga barangay maka-deliver, makahatod silang basura direktamente ngadto sa mga disposal facilities. Matod ni Ong, looking forward, imagine ka, in 6 months time, pila atong hauling. Kung tagsaan ni magpalit usa ka buok nga China nga dump truck, pila ra na? Less than 4 million pesos plus gasoline tanan. Considering 65 kilometers aluginsan unya abalik, makompute man na, stadihon lang na. Samtang gipaubos pa sa hisgutanan o diskusyon ang mga sugyot ni Franklin Ong, si Ong miapilar ngadto sa Prime Integrated Waste Solutions nga dalion ang rehabilitation sa Binalyo landfill ug tun-an usab ang pagtugot sa mga barangay nga dunay igong pondo sa paglabay silang basura direkta ngadto sa maong pasilidad. Matud ni Franklin Ong, palihog kog consider bisan selective barangay lang kung naa sila kwarta nga makalabay lang sila ninyo. Mao lang nay akong appeal nimo as the ABC president nga ang complaints ari nako tanan padong. Ang maong session, maong executive session, nagtuki usab sa uban pang mga waste management alternatives lakip na sa pyrolysis technology which could process up to 400 tons of garbage daily. Ang Pangulo sa DPS nga si John Paul Velasquez ang bahin ni Ingon nga ang dakbayan sa Sugbo maka-generate og 600 to 700 tons of garbage daily. Landfilling cannot be eliminated entirely. Ang Toledo landfill gitumbok usab nga usa ka possible option once it becomes operational, labi pa kung magpabiling dili ma-access o unavailable ang Binalyo landfill. So para nako no kining mga ani, all suggestions are welcome if it means also better processes and systems para sa ato ang paglabay sa basura, kay dili mo gud ni mahimo nga kanabang temporary or band-aid solutions lang ang ato ang ipatuman, kay kada adlaw ang dakbayan mo generate gid og basura nga naman kay kada adlaw na am sa tay panglabay. Di man na mahimo liman kag himuon kada balay responsible sa inyong basura kay way kalabayan asa nang tuy butang. Di naman ni pare sa una nga okay pa ta magdaob-daob, dakpo naman magdaob. Di pod makaingon og ilubong kay wa na may kalubngan og basura, burog porno naman kayong dakbayan. So I think this is something kanang the Cebu City government needs to address in terms of long-term solution, kanang holistic ba nga kanang panglantaw nga kanang daghag alternatives pod kay para dili lamang usa. And actually I agree with Franklin Ong no kay kanang sakto na ang giingon nga dili na ingon nga i-limit lang nato sa usa lang ka paagi or usa lang ka sistema, kay the moment nga mo bag down ng one system apektado na dayon tatanan. So kanang importante sad kay na nga maatiman the soonest possible time, kay as I said earlier ang matag adlaw walay adlaw nga mulabay nga way ma-generate nga bag-o nga basura. So importante kay na, but at the same time I hope that the city government would also strengthen efforts at upcycling. Unsa man ang upcycling? Kanang kung ang recycling is the using of kanang mga lain-lain nga mga basura aron di siya malabay unya mapuslan pa siya, ang kaning upcycling mao ni ang proseso nga naglambigit aning paggamit og mga basura, mga karaang butang unya himuon siya into new products sama sa unsa man kanang mga plastic items or mga putos-putos nya imbis nga ilabay siya himuon baron siyang bag. Inana ba mo na ang proseso sa upcycling unya himuon na nun siya mas maayo nga kalidad, better functionality or mas artistic na siya. Mao na nga ako personally I would like to support local producers no nga mo incorporate gani anang mga retaso sa ilang mga sinina, himuong artistic or kanang mga basura
unya ipangbutang sa kanang mga bags or items nga naman because it means wa siya nalabay, nagamit siya, napuslan pa siya. And I think kana siya will be very helpful sa aron maminusan sa bangatong mga pabugat pa sa problema sa basura dinhi sa atua sa Sugbo. Arita sa dugang hisgutanan, ari na punta sa Cebu Province. Ang Cebu Province karon nakasinati og kakuwang sa supply sa dugo. Mao nga kanang importante kaayo sad ning mo-donate tag dugo, no? Pero I don't know karon basig tungod kay Gores na ko Ferds, no? Kanang suway kag donate og dugo Ferds. Kausara. Ako kay sa una permi gyud ko kay ABS mi sa una every year naman may kanang kapamilya caravan nga magpakuha gyud mig dugo but di ko mahadlok kuha og dugo niya ever since ganan jud ko nga pagkuha og dugo kay tuo ko ba na ma-replenish imong dugo ba. But lately, I don't know, murag Gores na gyud siguro ko, di na sila kakuhag dugo, murag di na si ko nang nipis imong dire or whatever, na inana ba. So para nako kasagaran sa mga girl gyud ka Ferds, kay kasagaran sa kuman na ilhan mga laki kay hadlok man pakuhag dugo murag mahadlok og dago, manana ba, mahadlok og dugo. But kasagaran sad sa mga nailhan mga babae, murag okay naman kanang di raman sakit kay di raman sad gyud siya sakit. So karon tungod aning problema ang kagamahanan sa lalawigan sa Sugbo nakasinati og kakuwang sa supply sa dugo, no? Maong luoy po delikado ang atong kahimtang sa lalawigan tungod kay duna naman toy earlier reports nga nisaka ang kaso sa dengue. Unsa may impact ana? Because ang dengue man good kanang dugo pud ang iyang problemahon, no? So kanang transfusion o pagbalhin og dugo ngadto sa pasyente is very important. Ang Philippine Red Cross Cebu chapter ni ingon nga ang ilahang blood inventory o stock sa ilahang dugo igo pa man sa pagkakaron apan ilahang giklaro nga it is only at the minimum safe level. Buot pasabot nga kinahanglan sad sila mag-maintain og kanang stocks para sa dugo aron pagsiguro nga mga pasyente nga magkinahanglan og transfusion maalagaran. Matud ni PRC o Red Cross Cebu Chapter Administrator Attorney Vera de Jesus Pater, sufficient pero hindi more than sufficient. Igo ra, pero mas magyud kung manubra. Yang gipasabot nga ang Red Cross nag-consider nga igo lang ang ilang blood inventory, which means nga makahatag sila 1 to 2 units of blood sa usa ka pasyente depende sa kanang kaimportante sa kaso ug sa kanabang available nga mga stocks. Pananglitan, ang usa ka pasyente nagkinahanglan og 5 units of blood. Ang Red Cross initially makahatag lag usa or duha depende sa kagrabe sa kahimtang sa pasyente. Matud ni Vera, ang ilahang chapter considers 50 units per blood type per blood component as their minimum sufficient inventory. Naglakip kinig sa mga lain-lain nga klase ng whole blood, packed red blood cells, platelet concentrate, frozen plasma ug uban pa. Technical naman basta ang punto, lain-lain nga mga klase sa dugo nga ilahang ipang stock sa ilang inventory aron magamit sa mga pasyente kung nagkinahanglan. Matud pa, ang ilahang chapter naka-abag og mga 5 ka mga dengue patients nga nagkinahanglan blood transfusion sa milabay nga mga semana. Ihang gipasabot nga dili tanang pasyente nga naigo sa dengue nagkinahanglag dugo. Doon ako na mga pasyente nga nanginahanglan katong mga naas critical na nga stage sa ilahang pagkaigo sa dengue. Ang Red Cross padayon sa pagpahigayon og bloodletting activities kada adlaw aron lang mahulipan o mapulihan ang mapagawas nila nga mga dugo, no? Atol sa mga panahon nga medyo menos-menos, ang chapter makakolekta og 80 ngadto sa usa ka gatos ka bag sa dugo matag semana, although collections can reach around 200 bags kung naay stronger donor turnout. Matud ni Vera, sa kasamtangan, gi-consider nila nga lean o menos for blood donations partly because some potential donors nga mohatag unta apan dili siguro madawat kay apektado sa mga pag-ubo-ubo, sipon ug uban pang mga kahimtang sa panglawas. Ang pipila ka mga donor dili sad nila idayon o i-defer ato sa blood drives kaning mga blood donation drives kay kahuman sa
medical screening, makita man nga ubos ang hemoglobin level, dunay hypertension o guban pang mga kondisyon nga posibleng temporaryong makapugong kanila sa pagdonar og dugo. Bisan pa man niini ang Red Cross padayon sa pag-organize og mass blood drives sa nagkalain-laing mga kalungsuran sa dakbayan sa lalawigan sa Sugbo. If demand kining panginahanglan mo saka o mas taas pa sa kasamtangang supply sa dugo sa Sugbo, ang chapter maka-coordinate man sad sa ubang mga chapter sa Red Cross aron makaabag-abag sa ilahang blood inventory. Matud ni Vera, ang mga blood requests nga ilang madawat are coordinated between hospitals ug sa Red Cross with their chapter facilitating the delivery of blood to requesting facilities. Ang giawag ang mga Sugboanon nga mudonar og dugo regularly imbis nga magpaabot nga dunay emergency nga mahitabo. Ingon siya nga hindi po tayo nananawagan sa blood supply kung kailangan lang natin. Dapat parati tayong handa. And I agree. Kay lisod man ang ayha pa ka magkarakara. Di binalalim ang pag-donate og dugo or pagbalhin og dugo kay kinahanglan biya ka screen kay lisod sa kay nang imong idapat nga dugo nga tus nagkinahanglan doon na day kakulian. So imbis nga nakatabang ka, murag nakatampo na noon ka sa problema. So matud sad ni Attorney Vera, ang mga mo donate og dugo should be considered lifesavers because matag donasyon makatabang sa pagluwas og kinabuhi. Kiklaro usab niya nga ang senior citizens are not automatically prohibited sa pagdonar og dugo. Kato mga nag-edad og 60 mahimo pang modonar og dugo as long as they're physically fit and have no medical condition nga would prevent them from donating. So kato mga donors nga nagpangidaron og 61 ngadto sa 65 are also assessed base sa ilang health and donor history. So kinahanglan gyud na silang mopaubos og medical screening tanan nga mo-donate og dugo. Sa di pa mo-donate aron masusi kung angay pa ba silang muhatag sa ilahang dugo. Base sa labing uhing datos mga kaso sa dengue sa lalawigan sa Sugbo, niabot nag 1,953 gikan sa Enero ngadto sa unang semana sa Agosto ug nakatala nag 14 ka mga kamatayon. Nakita usab sa maong datos nga 1,939 ka mga pasyente ang nakasurvive sa maong sakit apan ang 14 namatay atol sa maong period from January to this month. So kana atong awhagon atong mga kaigsuonan, donate mog dugo dita magpaabot og emergency o panginahanglan. Unya wa naman tay oras atoy padangat ang giandam ni Tatay Dodong aniyang pulong og kinabuhi. Ang pulong mo, ang diwat sa galang ko. Ang Divine Mercy mo ang debosyon kanatong mga Katoliko sa maluluyon ugma sa Ginoo. Kita mito sa maluluyon sa Ginoo tungod kay ang balaang kasulatan naghulagay man ini. Ang labing klaro nga kamaturan sa ugma o kaluoy sa Ginoo mo giyang pagpadala sa iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan. Sa Juan 3:16 nang ihon, kay gigugma pagayo sa Ginoo ang kalibutan. Ug tuhod niini gihatag niya iyang bugtong anak. Tungod sa atong mga sala, kita nagkinahanglan og maluluwas nga si Jesus nga mao ang bugtong dalan, ang kamaturan ug ang kinabuhi. Himong sayon sa langitong Amahan ang pagpatagamtam kanato siyang gugma pinagi sa mga sakramento sa atong simbahan. Diya sa sakramento sa pagpangumpisal ipasaylo ni Jesus ang atong mga sala. Ug ang maong pasaylo way kinutuban. Kaysa matag higayon nga mukumbisal ka sa imong sala, ikaw pasayloon gayon. Mao kini ang gugma ug kaluoy sa Ginoo. Sa pagbangutan 3:22 ngadto 23 nang iyon, dili gayon muluban ang gugma sa Ginoo ni matapos ang iyang kaluoy. Bago kini adlaw-adlaw, pagkamatinud-anon gayud kini. Ug diha usab sa sakramento sa Eucharistia, gitinguha gayud ni Jesus ngayang ipambit ang iyang kaugalingon diri kanato.
Mga igsoon, mao kini ang pulong nga naghatag kanato giya karong adlaw. Magampo kita. Langitong Amahan, salamat kayo sa imong balaang gugma nga imong gihatag kanamo. Tungod nini, ang ilang usab nga suklian namo ang maong gugma pinagi sa pagkinabuhi diha sa Mataro. Amen. Sa sa Anak, sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwat sa galang ko. Pulong ug kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua mo nagtapos sa tong tulumanon. Dagang salamat sa Philippine Airlines. Thank you, Archbishop Alberto Uy. Nanay Dayanan, Tatay Dodong Limchua, thank you. Sir Dennis Tabar, salamat. At mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Sir Matmat, Miss Mabel, Miss Joanne. Samtang sa newsroom, Sir Rodel, Sir Raymond, nagdiri sa studio, si Ferdy. Dagang salamat sa inyong pagpakiguban. Ako si Maluy Nocanda Tabar. Magkita ta ninyong balik ugma sa itong programang Hello Cebu. Ayong Buntag Pinoy. God bless us all. Hello,